Busog na kay ko, girl. Hi guys, this is Pipes Nelvan, aka Marga, your Chalala Queen. Welcome to my first ever mukbang. Yes guys, sa nag-request ani nga magmukbang kuno ko. Ojo ko'y pamahaw pa ni Uto para lang ani nga content. Haluin man haka. And by the way, katong nakabantay dahil sa akong gi-post sa Facebook, thank you dahil sa inyo kay wala ninyo gi-ignore akong post kay abi pa lang dito artista din na din ko ninyo ipansin non, i-ignore na din ko ninyo. So for today's video day guys, dili na day ako isa ani. Naari ko kauban which is my ig-agaw, my cousin, and yakong tabangan kay para pag question, siya mo question and ako mo answer. Naaro siya. Hi! Hindi ko makita. Makita ba tani? So we have here, pailaylasan na to niya itong mga kabutangan. Nay mano. We have here cabbage, Chinese pichay, and street foods. Fishball with tempura and footlong ni siya. Footlong ba ni? Hotdog footlong ni siya nga mula siyang footol. And we have here tocino roll nga amo giputol para masigo siya sa kawa pagluto. And we have here also the non-spicy sauce and spicy sauce, and we have Sprite. And let's start. Gikan ni Yang Loresca. Kinsay vlogger last ni mo gi-watch ay ha ni gawas imong first vlog. Si Kuan, Mimiya, and sunod ni Mimiya is si Lloyd Cadena. Mga, kuan ako, mga favorite, ako mga ganahan kay nga mga vlogger, kay mga good vibes kay sila guys. Kaya nabitong wala kayo gana sa day, then muna silang tanawan. Oh my God. Mawala dyan mong problema. And by the way, RIP, Kuya Lloyd. Next is Bridal Sapal. Unsay di nimo ganahan ako? Wala mo ko di ganahan ni mo. Hi, Bridal! Shout out din mo. Wala mo ko di ganahan ni mo. Butan, makay ka. Mamaylog, ikon ni mo. Pabaylog, ikon ni mo. And yun ako malimtan ni mo is kuan. Kanang itagaan ko ni mo Skyflakes. I love you, Bridal. Mua. Wala ko hate ni mo. Kay butan kay ka nga pagkatawa. Next! From Venus Libradelia. Kung Bye. ikaw magka-baby girl or boy pohon, unsay gusto nimo ipangalan niya? Marga. Joke, dili bitaw. Ako pangalan basin niya kay Chris. Kay fan kay ko ni Kuan. It's okay, no? Okay. No. It's okay. Fan kay ko ni Chris Evans sa Avengers bitaw. Kan dito mag-expect ka na mag-anak-anak kay wala na ako sa akong vocabulary nga mag-anak-anak kay. Ano na? I'm gender fluid. Char! Next daw, Dai. Next is Jenny Pilarca. Kinsay inspiration nimo nga mag-vlog? First of all, ako inspiration jud is my family. Kay Pamilya da. kay jud maningkamot jud ta para nanapod tay ikabalo sa ila kay masisila tong naghago sa tong eskwela din kita. Puhon lugar nga mabon lugar ni atong channel. Nanapod ko ikabalos nga. Mo sila ano Mun sila akong first priority and si God pod. Thanks. Okay, next is from Scarlett Kenrico. Who is your favorite Thai actor? Thai actor. Ba't ang laki niya? Thai actor. Siya kapili kay dagan kay mig favorites. Di ko kapili guys kay when it comes Ayun nga. when it comes drama or kanang heavy drama I go for Gun. Gun Atapan. Ah! Oh my God, guys!
and Flock. My God, grabe tang gamay na kay nga emote. My God, ka na magtibugol na din nilang mga luha. Wato sila. Balag duha akong favorite. From Landel Dominic Agom. Hi, Landal. Sir, gusto ni mo madawat nga gift this coming Christmas? Christmas dyan, ikot sa akong birthday. Sige, Christmas. Sige, pabigyan. Ang gusto na ko madawat sa Christmas is kanang mabot lang yun og 1,000 subscribers sa akong YouTube and unta makahit ko sa 4,000 watch hours kay mamugo na siya ang requirement sa YouTube na para ma-monetize ka. Expect ka nang mo beyond pa ng 1,000 kay mara magpuna sa inyo guys. I love you guys. Okay, natukan ko. From Glidel Cadelenia Saranillo. Unsay pinaka-happy nimo nga memories nga gusto nimo balikon day? Gusto na ko ang memories nga balikon. Katong kuan, kompleto mitanan. Like, silang mami, silang daddy, nga na wala pa sila. Igsoon sa akong mama ha. Mami akong tawad. Mabita may nag-reunion, nagkahiusa mi sa Kabalay, sa Kaswagan, Cagayan de Oro City. Shout out ninyo. Muna akong gusto nga, happy video kayo, walay mga lagyo-lagyo, walay ma-behind sa among mga jam everyday, yan na lang. Yun akong mingaw. Then, karon kay COVID man, dili siya, lisod kay siya may tabo. Muto kong gusto. Family gyud taon na guys. Next, please. From IVC. Unsay moments nga di nimo malimtan sa Teatro das Soliman? Hi, Ma'am Ivy! Andin ako malimtan sa Teatro das Soliman. Judy. Ako madili malimtan, ma'am, is kanang mag-SBE ta, ma'am, nga kompleto tatanan, stretch dito, balik diri ako sa si Raven. Check ka na siya. And muto siya, ma'am, kanang kay gabi kay dako kay na siyang tabang kanang SBE, ma'am, dako kay siyang tabang sa kuha kay kanang bitong naniwang jud ko ana. Kay murag yes, kanang SBE man God stands for stamina building exercise. Parang madala siya. So, madala siya, ma'am. I miss you so much, ma'am. Next. From Junray Lagunday. Best memory with me, kanang di ta maulawan ha. Ha ha ha. Char, plastic kayo. Best memory with you, mang. Oh my God, mang. Daghan man, mang. Pero ka lang. Di ta maulawan. Sige, atong sugdan. Katong last Halloween nga, konohay zombie mi sa Gloria di Dapitan. And after ng Gloria di Dapitan, ay nang invite nimo nga mo ato sa Dipolo kay dito siya nga bar, oy. Basta bar siya rin at The bar. dili to. Nalimot ko. Kato siya, kaingon ko guest rata, no? Nikalit naman tagka-MC ato ilang event nga. Kuan, Halloween party. Muto siya kung di malimtan, mang. As in nga, murag, naduol kay ko sa tag-iya, Jud. As in, tag-iya, Jud sa bar. Murag, di na ako na ma-expect nga moment. From ano siya, mang. I love you, mang. I miss you so much. From Chamik Omboy. Hi, Mick! Unsay number 1 fashion tip nimo para namong mahilig mangukay? Bitaw, stay blooming always. Love you. Sana all blooming. Kaya nga ka eh. We have chili powder. I'm gonna put here. Hi, Mick. Ang akong mahatag niya first tip dyan ninyo kung mangukay mo, guys. Balag tag G's, tag 5 na siya. Tanawon dyan ninyo yung brand. Kay, ako branded dyan akong kapilion sa ukay-ukay kay Manalang. Kung na mga na branded siya din. Ako mo po yung okay na ni girl. Huwag kang ganyan. At isa day, kahambog ba? Which is, gamay na bita itong amount nga na gasto. Pero nara po na sa mo nga, humble lang dyan always. And also po, ako ganahan dyan kong mga tops nga loose and tamandiri. From Haynes Kyra Iting. Ganang gwapa man ko, babe. Kulbaan ko sa mong answer, babe. Ganong gwapa? Wala man po yung maot sa kalibutan, guys. Okay, we're here unique by God's creation. I love you so much. From Honey Bless, Abela Sumaylo. Ganong dugay mo tubo akong YouTube?
Sa nool. Tubo. Ang dugan mo tubo mo touch? Magiging ka problema nga ako tutoy. Babang ka. Magiging tutoy pod. Bahala flat basta bundog. Balo lang tayo. Wala ko kabalo. Marag sa mura ng uyab. Marag kabalo siya sa tips. Ang saon pagpasako. Hindi ko expert anak ka dahil. Pero una to siya. Yung uyab rin pangutan na. Next. From MJ Aguilar Maribuco. Wala kang na-ask, pero support. Thank you ka. Thank you kay Dal. Sukaon. Kaya kabalo ko ng mga taga-Cagayan ka. Shout out din mo. Thank you kay Dal kay supportive kay kasako. I love you so much. And promise I will do my best na para ma-entertain yun mag-ayo. From Ninya Dorothy S. Ledesma. Ducks or juice? Hahaha. Haha. Kita ka niya. Muna siya. Ducks o pagigugma. Dili itong mga ducks nga mga lain nga butang. That's all. Love you, Dai. From Grace, Kelly, and Cruz. What are you afraid of? Kelly? Si Kelly? Natukan ko si Tina eh. Nagdugan. Sukaon ako. Hindi naman sa'yo sa Akong first things first yun, akong kahadlokan is mawala akong family nga wala pa ko kabawi nila. Muna siya. And wata ka boss panahon, basin soon, unta Lord God, dili pa unta pabalusa sa ko nila. Gusto ko nga sumbagon ko sila. Midday. Nawala na nakahalin ang fishball. Mura ta? Excuse. From Elite Genevieve. Balik na. Kinsa imong favorite vlogger? Kada na siya ng task. My favorite vlogger is si Red Cafe Cadena. Kaya gito inspiration ako guys nga mag-vlog kay Dugay lagi ko ga-subscribe niya since 2010. Grade 4 naman nasa ko ana. Makita na ko yung mga LC Learns, guys. Nga makahatag yun sa ito, to acknowledge and confident ka lang wala po sa problema. Muto siya nga, hatod karon kan kay sad ka ang mga YouTuber karon kay mga friend ni Lord, di yun siya ka-expect nga nawala si Lord. Nana man yun ng tao na magbitay hangganan. That's all. By the way, Kuya Lord, RIP, rest in paradise. Okay, from Ashley Nicole Benaro Tolentino. Ano sa balong? From Ashley Nicole Tolentino. Benaro Tolentino. Unsay mong wish Hi, Dai. this Christmas, kuya? Wish for this Christmas is, kato ka ganina nga, unta, makaabot tag 1,000 subscribers, wala, di ko mahimo guys kung wala ka mo og ni Lord God. Kay, wala gina akong dream nga, unta, Jud, nga makaabot ng Jud kog bahalag 1K lang. Thank you! Sabi ka. Mukhang kabel. So, from Mananap. So, from Miss ML. Ito na. Darayang question. When mo confirm nga gay ka? Diba nga eh? Kwan, when I was grade 4, nana siya kanday, nana siya reason behind. Kaya namagod may yaya sa, or, dili. Dito sa, nagpuwi pa ko sa ilang mami. Namagod yaya nga, bayot, then, kami mag-uban permi sa balay. Then, murag na-influensahan ng pagko niya. Mura to siya. Nung lain kayo pa minaon. Mauti ko nung sauna. Next! From Miss R. How does it feel nga na-achieve ni mong body goals? Happy. Hablo ko nga si Kwan na, si Tulang.
Ito labong. Happy kayo ay kay nakakabulod ta sa panahon karon nga mga tao mahilig na jud mag body shaming maski magbaklay lagi ka nga na kay bilbil. Nawa, by God mo na ako ana kay ulo day. Then na-achieve na ko na siya kay kuan jud kanang para jud ka masuot pud ako mga fashion ay gusto nga suoton like mga fashion kay fashionista ba si bakla. Char. Mato siya, happy kay ko. Saan na pag happy? From Mr. DJ, oh. Miss F. Miss F, flong. Miss F. Na ba kay plano nga magpa-transgen? Transgender na magug ko. In your heart. Ang trans, guys, is kanang lipstick, na mga makeup na. Siya transgender. Pero kanang basta niya pasabot is kanang magpa-change kog organ. Never. Kaya masoko si Lord Ana. Ano siya? Na mag-happy ko nga unsay na anak ko karon kaya. Baka naman. Char. Ay, busog na kay ko, girl. Doon sa naman eh. Kung nalang mahurot kay kanisya, gamay kanon na kay gamay ra siya stomach ache. Tommy, man po to. I can take it anymore, guys, kay tinod lang, nagkaon manghugoog kaan. Sa galina, egg bread sa balay. Nagluto ko ako. Ito, nabusog ko gamay. Kusaw. Last. Si Mr. V. Mr. Willing ka ba magpa-skinhead for 10,000 subs? Skinhead for 10,000 subscribers. Isud kay siya tubagon kay my God, dream gani ko nga mataas akong buhok. Pero, ngayon po kabalo guys, kung maabot ko 10 subscribers. Pohon. Ita mga andoy anak kay. Di ba ta para sa ubang vlogger nga sikat kaayo, no? Basin di ay pohon ban, makaloyan ta sa Ginoo. Sumaten-k na. Ay, ato sa butan, mag-negotiate sa tanak kay nasumbagan tayong duha. Basin si Marga nagiging kalbo. Nga siya. Kalma na. So, hindi na siya guys, kayang stomach ache, gamay. Ano po sa katabang kaya ang mga buta. Gaya. Matanda ako nito. May pag-ito-ito yan. Pero may pag-ito-ito pa na. Dapat may mabilin. Ay, yung Chinese picture ka 3 days, mga pait. Laban lang. Ganyan.
Mukhaon na kayo. Bili na kayo? Na, Marga. Finally, hulot na jud siya and I realized nga di lali magmukbang, no? Gasto siya. Paguntihan na. Ako man po ni siyang hitiguman para lang aning kanang request mukbang, my god. Lisod kay siya na. Wala to siya. Mahal kaayo, then, ulo ko na anad og kaon, jud daghan kay nag-diet na ko, then, nabiglaan na, pero kung tiyan mo na siya. Masama. By the way, salamat din sa nag-comment sa akong gipost sa Facebook, katong ask me a question for my first ever vlog. Mukbang, and thank you kay ako ninyo gi-ignore sa 20, pila to, kabok day? And ay na isa nag-comment nga ako sabot nga no pizza ya ingon. Kusam ha, bangagan ka ng kusam. And 25 tanan sa nag-comment. Thank you guys. I love you so much. And please guys, don't forget to like and share this to your friends and also to give me a thumbs up. Click the notification bell at itong bagting like para ma-update mo sa every upload ko po. Char. And also, last but not the least, don't forget to subscribe and share this to your friends. Happy dansinan! That's my wassel. And this is Pives Nolden, aka Marga, your Chalala Queen. Bye! And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us.